Sa ngalan sa Mahal at sa Anak at sa Espiritu Santo. Ang grasya sa ating Ginoong Jesucristo, kung kagugma sa Diyos, sa kapaligid sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsoon karon for our first Friday Mass devotion, kung karon ay ang memorial ni San Basilio o San Gregorio Nacianceno, mga doktor sa simbahan. At inihalad kining santos nga misa para sa atong kaugalingong panginahanglan o sa mga taong masakiton o nanginahanglan o kaayuhan sa ilang lawas, espiritu, o sa tanang mga nag-antos, nakapamati o kalistanan sa kanilang kinabuhi o sa tanang mga kalan. Mga iso, mailusong kita sa atong mga sala para mahanggan kita sa pagsaulog sa santos na misa. Nagakumpisa na ko sa Diyos nga pagkahon sa tanan o kanina mga isuon nga nakalapas ako o ako kuyamot sa unang-una, sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Busa na nakuha ako ng Santa Maria kanunay unan. Sa tanang mga anghel, mga santos, o kaninyo mga igsoon, araw ninyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ang kita sa Diyos nga makagahon sa tanan, kung pasayloon sa atong mga sala, dalunong kita niya ngadto sa kinabuhi tayo. Ginoo kaluhi kami. Kristo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Mag-ampo kita. O Diyos nga nagtudlo sa imong simbahan, pinagi sa mga palig-ingnan o pagpanudlo ni San Basilio o San Gregorio, itugod tangapuno kami nga makakatpon kami sa imong kamatuoran diha sa pagpaubos o sa kanunay magbansay ni inidiha sa pagigugma. Kini among gipanghayop pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa, hikayo sa unang sulat ng San Juan. Nan, hindi sa man ang makahon. Ang makahon, maupatong nagmul, masitos hinimaw ang Kristo. Siya ang kaaway ng Kristo, kay isalikway na niya ang amahan ug ang anak. Kay ang isalikway sa anak, nagsalikway isa sa amahan. Ang idawat sa anak, idawat isa sa amahan. Busa ang pinigay ninyo ang mensahe ng inyong nadugo, sukad pa sa sunugdan. Kaya kung inyong antingan, diha sa inyong kasing-kasing, ang nadugo ninyo, magpabilin kamo kanunay diha sa anak sa amahan. Ang isaad ni Kristo, kanato mao kinabuhi walay katapusan. Gisulatan ko kamo, magitungod ni atong buot, malimbong kaninyo. Apan, ipubuan mo kamo ni Kristo sa iyang Espiritu o samtang ang iyang Espiritu, anaakan ninyo, wala kamo maginahanglan o lain magtutudlo. Kaya iyang Espiritu, magtudlo ka ninyo sa tanang utang o matuod ang iyang itudlo ka ninyo. Busa, sundang itudlo ka ninyo sa Espiritu o pabilin kamo diha kang Kristo. Busa, mga anak, pabilin kamo diha kaniya, aron makabaton kitang pagsani o dili maulaw nga maatubang mo kang Kristo sa iyo niyang pagbalik. Ang puli sa Diyos.
Ang tanang kaulanan sa ita, nakakita sa magalulo, nagapong sa ang tanang kaulanan sa ita, nakakita sa magalulo, nagapong sa ang wiki ang pinto, ubang umuhawi, kay nagtimo siya o kadingalahan mga buhay. Ang tiyang tuukaw, nakakabutong kadauhan, palaghan niya, ang tiyang balaan na buko. Ang tanang kaulanan sa ita, nakakita sa luwas sa sa ang inuulat ang ibang sa iyang kaluwasan. Sa asubangan sa kanasulan, iyang ipahayag ang iyang kamatayan. Nahihigit siya sa iyang kanulo o sa iyang kamatipunan. Ayon sa balay sa Israel, ang tanang kaulanan sa ita, nakakita sa mga luwas sa sa ang tanang kaulanan sa lupa nakakita sa kaluwasan, nagbibiro sa atong puso. Kawisin ang malabayan ang pinuhuli, kamutan ang kalimutan. Sige ka mo sa pagkain, awita ang pagdali. Ang tanang kaulanan sa ita, nakakita sa pagkaluwas sa sa Ang Ginoo manaakan ninyo. Salamat sa kanya. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Sumaya ko pa Kini ang isulti ni Juan sa diha nga ang mga kadagkuan sa mga Hudyo sa Jerusalem nagpadala mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kung kinsa siya. Wala magtuminig si Juan pagtubag kanila. Nitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya ang Mesiyas. Kinsa kamantian, nangutana sila, si Elias ka ba? Dili, nitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila, dili, nitubag sila. Ug sila ningon, nagsultihit kami kung kinsa ka aron may ikatubag kami sa mga nagsubok kanamo. Kung sa may ikasulti mo, may tungod sa imong kaugalingon. Si Juan mitubag, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan, awani ang dalan nga agianan sa Ginoo. Kinsa ang isulti ni Propeta Isaias. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo, ipangutana na usab nila si Juan. Kung ikaw din mao ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, ngano namunyag ka man. Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo, mawala ninyo iilbi. Moabot siya sunod kanako, apan ako dili tapos, bisan gani magubad sa higod sa iyang sandalyas. Dinig ka na nahitabo dito sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Medyo ikaw ang Kristo. Maayong ulo sa tanan. Merry Christmas and Happy New Year po. Mga igsoon, unsa para sa ato, no? Unsa ang Christmas, no? Unsay kamulugan sa Pasko sa ato. Para sa ako, kining Pasko, no, pagpahinumdum ka nato sa atong Ginoo na siya padayon sa pagpili ka nato, no?
tanawan nato maayo ang mga henerasyon na nauna sa atong manunubos nga si Jesus, no? 14 from gikan kay Abraham hangtod 14 generations, Babylonian exile 14 generations, from Babylonian exile to Jesus Christ 14 generations. At kining mga pinili, Israelita, piniling bayan sa atong Ginoo, tanawa nato ang ilahang journey, na ay kanhang infidelities, makasasala, mga shortcomings, dili pagtuko sa Ginoo, pagbetray sa Ginoo, pero ang Ginoo padayon sa pagpili kanato, sa mga tao. Kaya ang challenge sa ato ang Pasko, pilion balik nato ang Ginoo labaw sa tanan, Kay ang Ginoo ang inyong pagtanaw nato, dili ang atong pagkapakasasala, ang atong shortcomings, kundi ang mga mata sa atong Ginoo sa pagtanaw nato ay mga mata na ay paghigugma, maluluypon, at padayon siya sa pagpili nato. Kaya pilion balik nato ang Ginoo sa atong pangitlaw, ang inadlaw na kinabuhi, sa mga decisions nato, sa mga plano nato sa atong kinabuhi, pilion nato ang Ginoo. So, nagsugod na ang bagong taon. Ay mo New Year's resolution, o dili na mo naghimo kay dili naman madayon. dili man matupad, or we cannot keep it, kaya dili na lang kay ma-disappoint ta, Pero bagong tuig, bagong chance, bagong simula, kung saan atong pagsunod kini bagong tuig. Ang atong unang pagbasa ng atong ebanghelyo, gipahinumdumang kita, to start this year with truthfulness, Makadungog ako, sa confession, lagi mo gawa sa Father, bless me for asking kay namakak ko. Pamakak, daghang namakak. We always tempted to tell lies, because we don't want to be heard. We don't want others to be heard also. We are keeping ourselves, na ang maayong reputasyon nato, ayaw nato makasakit, ayaw nato sa usahay. We want instant solution and answer sa lahing tao, kaya mamakak na lang kita. There's a temptation to always tell lies, even small lies. Pero pag we tell even small lies, maanad kita, mauli sa daghang tapong mga lies. Kaya if you want to start well and end well, we start by telling the truth. Like sa atong ebanghelyo, si Juan Bautista, dili siya nagtapanggap na ako ang Mesiyas. Isulti niya ang tinuod na dili siya ang Mesiyas, dili siya ang propeta, dili siya ang gibuhat sa mga Hudyo na manunubos. So, it is a challenge for us this year. Now we tell the truth always, because if we are true to ourselves, we can be true to everyone, especially to God that we never see. So, amen. So, maging matinud-anon kita. We start this year by being matinud-anon. Amen.